Moabot sa 500 ka mga dagkong suga ang gitaod sa nagkalain-laing barangay road sa Dakbayan sa Talisay. Matud ni Konsehal Rocky Bass, ang chairman sa Committee on Community Parks, Street Lighting Development and Beautification, nga gisugdan nila ang street lighting ni adtong July sa barangay Tabunok, Tangki ug Kansuhog. Ug sa miaging semana lang hangtod karon gitauran na usab ang mga lugar sa barangay Poblasyon, Biasong ug pipila ka bahin sa barangay Puok ug Muhon. 500 ka mga suga ang gipunting nga mapataod sa komitiba ni Bass matagbuwan karong tuiga. Nang hinaod si Bass nga igo na ang danag sa kahayag sa mga sodium lights nga muiwag sa kadalanan sa kabarangayan panahon sa kagabhion aron kalikayan ang disgrasya ug mga kriminalidad nga sagad mahitabo sa ngitngit nga mga dapit. Lakip sa ilang pasugan ang parks ug ang plaza sa Dakbayan nga mao'y mga dapit nga sagad suruyan sa mga talisaynon. Wired na siya nga suga kay ang LED murag medyo hinay. So kato rin siya ang wired nga suga para mga sodium kay mas kusog.